Mugda raman ta sa mga Ginoo. Pero usahay ang tao di mamugna. Oo. Ginoo. Di mugna libak. Tama gyud. Mugda hala alak. Wa mugna. Pero bahala na sila eh. Ang importante, Mga matay na lang ang uba to sa pag-inom sa alak. muna ako, kan ba, frustrated ba ako sa kan kay imbis mo dagan ko mo kan ko birahan dito sa inyo. Ya, ako nga bata, ko man ako nga bata. Sila na ko ni. Atong paglakaw karon dili para nato para sa sakripisyo o para karon magdamo ta nga makakuha ta sa mga balita kay daghan na kayo ang nalibutan na kadulo ng tanaw karon kay nasi maini ato ang paglakaw na to kay ato alam ni so gali yung kabugot ang tunghanon pero kabugot ulit sa espiritu ko kay daghan kay karon ang nagantos sa ubang mga lugar ato ang mga kadugo mga Pilipino niya parang makakuha tag suporta kanila ug aron pod makaambit pod ta sa gahom sa mga balita mutabang ta sa nagkinahanglan ako mo adto ten mutabang ta wala man tay gahom sa kalibutan kay dili man ta diya sa kalibutan diya man ta sa espiritu ang gubat karon ang away mga relihiyon tanan iyana sa espiritu ay dili na gyud mga pugnan bisan ako kagabi daghang paminsay kagabi na ako di na ako mapugnan daghan pa kayo magpakitabang daghan nagpikatabang mga patay nga naa dito di na ako makaya kay dili man ko Ginoo isugo ra man ko sa Dios aron mabuhi pa ko sa pag-espiritu ana adin ni nasayod ko nga tawhanon mo mga pangandoy tawhanon mo una pero kung dili ta man kamot ini karon mabot nga naay kabalaka bisan kinsa bisan akong presidente karon nagalibog na gani dahil nagdesisyon ang ubang mga presidente sa nasod mga pastor mga pari naglibog na kung saan pag-uusay nila bisan ang mga pari nag-aaway mga pastor nag-aaway igsoon batok igsoon so kita nagapuyo bulag bilang espirituhanon gidawat na ko ni dili para sa akong kagalingon dili para kanatong tanan labas sa tanan para sa inyo ha kining sakripisyo na ako dili may kung akong sakripisyo di ba ninyo nang Ginoo panglakaw ka mo isang yaw may balita dili balita pareha sa mga pastor sa mga pari ng pag wali-wali mas kadalanan tampong sa pulong dili pakihaliboy sa mga tao pagkuha sa mga tao mabalaan kay katong mga tao nga walay bili mabato mo nang makabalaan ka nato gidawat na ko ni ang espiritu tungod kay gusto ko akong abunuhan pa sa mubok nga panahon ang panahon sa espiritu na asbala ang kasulatan ang tanan akong itasigdi sa ninyo ana agi sa otoridad ang asbala ang kasulatan kamo mismo saksi ani lang manang kanunay ko nagaingon ni kuhaan ninyo ang garbo kay malipay mo pero kung naapay ang garbo ninyo mahulog mo nga iya sa kalibutan ang may gugmaon sa kalibutan kaaway sa Diyos wala nga bisan si Kristo nakahilakot nakagulo kay nga naman nabot naman ang kapanahon ng iyang gitagal na karon naana ko ang espiritu Yahweh ang susi wala nga naglain ko sa mga karnero aron andamon ta sa pagkuyota umabot ang panahon ay makabalaka kaya ang Diyos nagbuot na kita may nagbuot-buot sa Diyos doon sa una pang panahon kita ang nagbuot sa itong pagalingon tanawa kung mag-ampo ta busa maglakaw ka mo para sa pagkikandolog para sa espiritu anong lasa ng anaakan ninyo gamitan ninyo ang anaakan ninyo ang pagkahong sa mayang balita sa doon ka mo ka pinagdamagin ko ayon kami na ikaisip hindi na kamo iya sa kalibutan hindi iya kami sa espiritu panawan ninyo ang ginagawa sa masipan ang bata pinag-awa sa panahon ng hila abot sa panahon nalipad tumuli mo usang gamitan ninyo ang inyong ikitilaw dili lang para sa kalibutan kung dili panahon sa espiritu ayun kamo kabalaka anak sa kanino anak sa tao na napulot pa siya ng kanunan kung yung makita masinati manita sinaagi sa bahong sa bahong balita na kanunay nagputli magbalaan kayo kung kamo mumuhat sa akong pulong na ihatag kanino nga mahimog kamubalaan salamat kanino ang kalinaw ibilin ko salamat okay mob
Move, move. Move, move, move. Okay, hello mga ka-SP. Welcome sa Espiritu ng Kasa. At ilakaw ron mga ka-SP na po. Pabukid ta. Dito tayo sa sitio Pangipasan. Ako mga kabano. Laos na dito sa Juan, sa Maligaya Overview. Maklera tayo mga ka-SP. Kanya mong lang ka mag-SP, importante kayo na, no? Kay para na sa itong kalibutan. Para na sa kalibutan nga gabi ng gubot sa laing nasod. Kay diri sa Pilipinas, basin mapiktuhan ta ba? So, mas mayo nga kanya mong lang ka, dili espirituhanon na siya mga ka-SP, dili ni tahanon. Doon ini akong rason nga nung kinahanglan mo lakaw git. At ang ilamin niya mga ka-SP kay nakantag mga ganapon niya. Natay mga mensahe siyang kunuli. Kundi ta mohonong, kundi ta maagi sa area sa tanang sa kiniyahan na mga purpose ana mga ka-SP. Anong di ata moagi. Anong agi anato ng mga lugar. Espirituhanon yung alakaw mga ka-SP. Piliin siya tawanon. Taas ang kunuli sa unahan. Kunuli na ko na. Ano kung mga kabon mga ka-SP? Dagang-dagang din nga ni. Gini Col. Dili, si Kona, si Junior. Bibili mo saging. Hoy, mahala sa saging mo eh. Ano? Tayo may mutag. Ay man itong travel na dagan dagas gira. Gani. May dalan dito dito tama to dito. Batoyo ko dito puro plus no. Oh. Wala diri lakto do. Ya oy. Tama dia. Ilan ba ko? Bilang gari tato mo pa dito. Kaya man dito na bagat dito betul sa Paligaya overview. Pagkasami. Dari murah gitu. Follow the leader.
Pwede sa dyan. Oh. Ano lang? Paspas kayo mga kausi mo uli mga ka-SPI. Kinagkuhan ta. Natay giapas nga oras. Patutan na lagi. Kay Pag nagad, ang kung lubi ba? oh. Patutan ni pala yun. Mga kaba no? Ang tanah ka dia. Oh. Uy. Agi lamit uy. Dong, ada ni dong. Kami. Yung vlogger oh. Vlogger? Oh, ni vlogger. Oh, vlogger. Dari yung balay dia. Mo dari yung balay. Deh. Agi lang ya. Vlogger to siya mga ka-SPI si Ronald Kirantillos mo yang pangalan siya ano. Facebook account. Agi lang minay. Kahapon na ito yung kulakaw, nagkalimutan ako. Ayaw mo nang gitna ka. Boy, Ayaw. Nakuban ka dito. dali ako nakabay no? Mo ayaw man me. Paano mo ba? Ah. Ano ka? Ito yung may pinapasan eh. Oh, nagsawa ko. Hindi na mo pala. Cool. Bukali, mabili na among motor. Gime. Siapa anak dia? Pilih doang anak dia. Sila, anak na ito. Ay, Swila. Labrilyo. Oh. Ano nga, misplit man. Kalau silang kuno ulit guys, pas kamu nakau ba? Alas 7 naman gudod mga KSP. Oh, alas 7 sa size na init. So gud nang init. Anong dalita kay lalayo patong adtuan. Na init kayo. Maning kalabidan niya ako Daniel no kani. Ini oh. Pagarap ba may sauna dire ba? Abutik panggarap dire. Mangarabay ko jay. Napata dire kon mga guys pio patagkawas lampayan. Prokdos pa ni. Prokdos ako kinali. Amat prokdos. Proktobi na guro ni prokto ano. Kabayo. Kapog lawas ba? Ngayon, dali na niya ali ba? Init ito. Nagmukor ni. Among mga motor na apyugon dito. Mag-sniper. Sniper. Ayun na sarap. Hindi na, hindi na. Lagi, mga dali.
Baklay rami para challenge ba? Ako naman na to, tulor kami, yan nanguban man ni sila. Maayaw mo ni maayaw no tawanan ni good. Atang amahan, ato mo kong anak. Tama gyud. Sa amahan to apong mga anak. Kadidaan kung sa ibunuhatan sa amahan. Eh. Kasi ko takabalo sa kiniya samahan ba. Mas mayan ang atong sunod-sunuron. Para makabalot ta, makailag ito. Sa tuwang kailang nga, magtutudlo, magwawali. Lidaan ko na to. Hagdan pala yan dito. Kami tabangan to. Dito kayo ganun katulog din. Ya, intis. Tulor ako dad on, ngupan mo ni sila di. May ginagago. Magali. Lingaw, gano'n eh. Cool. Gapo kining dagay para sadya ba? Dire, gisi-gisi, pakaroon nito ah. Magkukong na mo. Wala nang kaluyaan eh basta tabangan ta sa Ginoo. Para man sa kalibutan atong lagaw di man ni dili man ni para sa tuang kagalingon. Juling na din. Oh. Apong Ginoo. Bago ba? Mapay pagbuilo ani. Kalata ng pagkakan. Kibido. Kita guys matingaw. Oy, pandesal. Pandesal. Ay, di guru tu baligya kay kuan man, diretso. Balik na. Oh, balik baligya dai. Tamad din balik. Backing guru. Jadi Pak guys. Oh, dia. Oh. Paripasan eh. Kaya pa ada pa dito. Oh, napasan na. Pangipasan na nga kuan nagyanan. Rari ko pa dalusog yung paripasan. Oh, dili. Padulong gyud bernisan. Bernisan eh. Bernisan na siya nga dalan. Uy. Dako ra ba kay katoy? Malunggay, panisal, may cheese. At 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 malunggay, panisal, may cheese. Malunggay, panisal, may cheese. Malunggay, panisal, may cheese. Malunggay, panisal, may cheese. Tulor abi at namin na. Malunggay, panisal, may Hindi magbubugan ako. Tirada niyo. Hindi magbubugan ako. Hindi kagayat. Oh, nabi kagayat ng tulor kami. Tulor galing kami. Manguban mo nila. Balbalin na lang ako. Lakaw ko. Manguban po rin daghanan na namo ron. Dito ba ato siya? Yan o. Bao pa rin ito. Pauli-on mi. Ay, ate po yun, no? Dito po yun, papasal dito. Go! Papasal eh. Lumanda na kami. Taklay ba? May mukbang na dito. Oh, may pa. Ato sa magdagi. Yan kami po. Manok na. Schedule dito. Amayo eh. Schedule dito.
Oh, sige Col. May magkadoon na mo layo pa. Ay, lalo ni Amo, ikaw doon. Kabag na siya mga ka-SP, kabag na siya. Kabag diri sa Mount Carmel, Lampayan. Ay, salamat po. Col. Ayaw pag may dito. Kaya ba yan? Malunggay, panitan, may Tapos na. malunggay, panitan, may malunggay, panitan, Pilon mo ni Ito kapalit mga ni. lalay dito ba? Tapukan niya po na. malunggay, panitan, may cheese. At pandesal. Malunggay, panitan, may Col. malunggay, panitan, may Dani nga. malunggay, panitan, may malunggay, panitan, may Kini kaya nagdungan ta. Bala meron ko sa hinay lakaw. Saan dyan? Isa. Bala na meron ko sa hinay lakaw ron. Patay kita ni ron. Uli na ni. Sigutan, nagkuhan na yun. Ugang ng sigutan. Ang pirmirong singot. Kaya na, pwede na hinahinay mo na ito kung gapas. Ito Gapas. So, dala. Doktor ko mo yung bata. Pa. Kung ano kung kamutan karon nga ang mga masakit on kasi wala nagatuo na to, isakripisyo na to para mayo. Oh. Tama gid. Siyo ba? Mga ginisakto ng doktor, nag-antos yun. Ha? Starting pa. Hapit na. Marami. Adi nakaagi sa Israel. Layo ko di Israel eh. Layo kang Israel. Dapat dito sa kanil. Paano na yun? Tubod yun na. Asa di pa ang tubod dito? Dali diri ko na kutok. Pero si may kabuk mga kaspe. Mo ni ko ang tubod diri. Yang uban Diri siya siyang kunuli. kulang na. Bukas. Bismillah. 1-4 na mga ganyang uban. Na kilos. Oh. Kilos 1 4 1 2. Nalabulot. Gamit sa mga pagpipin sa kwan. Wala na. Re-increase. Dato, dito na. Dato yung mga lugar ko. Samot sa dato. Mama na dito, hindi na daw uban. Ano sila? Ako dapi mo. Kursi lauma ni sa unabot ba? Sa kanan. Yung huyong na dakol. Murago yung uyong. Pero mabaw na.
Magupas na mga kuha ka naman dito sa Lampayan. Dili kay ito ka panggarap sila Bergilin sa una o si Romel. Oh, dari. Oh, dire no. Bergilin kay Romel. Dandi ang grupo nila. Ako din ano mo giu ba no? Kaya di tayo ini pa ba? Ano? Ako kayo hayat. Tama ka mailay kalano ka. Giunahan ni Tito. Kuha dia. Mo man siguro dili ginakuhaan ka regresyon ka prokono. Oh, ano kabatanan. Kabatanan, amon kabatanan kan. Punuan niya. Butanan. Kusog yung tubig sa una. Pero wala na no. Oo, kay ang alam kay plus gikuhaan pag kaho ka na tubuha oh. Wala. Padulong na sa Lampayan. Ay, gikuha dito. Iya na apay irrigation dito kapag mabasakan. Sa ubos din eh, may irrigation din. Dam. Na wala na no. Right, sige. Tapos ang kahoy siguro pamutol na. Dili pala mo ikuha, mura na apay lain ang ikuha. Puno yun na. Tangan ka daw, paglakang ko lang yan, no? Ano po ng langgama, oh. Mamana dito sa, ano, chapel. Huwag na ganyan, pagkakit ka dito. Tara. Oh. Mugwan ako ro koyong. Matagkuan mo, pito. Marpo pito, no? Muna na yung daghan ka rin sila. Gubay naman, ginubutan. Ay na dinuding hapon. Ipakan. Mona diri way dito pagawas produkto. Amo ni. Amo din yung tubigan eh. Ano yan? Katong loy. Paano na ito dito na dito? Na. Yan yung tubig, ah. May tuburan dire. Dandan ka na. Pasok ka na tubig sa babaw sa una. Kurang ang tubig, oh. Kan yo dati. Ano? Dapat din sa pagi ka nito sa tubig sa babaw. Kapatanan ko dito. Dito sa babaw sila. Oh, dito pa. Oh. Tako na tingaw. Oh, kasada na sunahan. Ah, Kasada na sunahan. dito kini marangang kurente. Nakakali. Usok ka tubig oh. Meron sa tubig lang kuha oh. Ano? Pagani na. Wala yung nag-comply dito kay naman yung dami yung dako dito. Sugas tubod day, no? Wapo kayo yung dami nila diha. Tin ako gi kayo kay dito magigikan o sa. Ah, tubod gid ni. Ang kuha na ko eh. Gamay pa ni. Tubod. Tuburan no. Ito yung tubod ba? Ha? Sino ka punan di ka na? Akan eh. Ibuwak mo sa. Chemical.
Lagi noy. Pring! Agi me! Busog na ko kini. Mas Arnold Rio. Libog ka. Ay, Arnold Schwarzenegger. Indo. Pindo. Maro yang Ah, basta yan yung kuwan dre. Yaryade. Dito na, lakto dito. puro basta pinisuna di. Hagdan-hagdan. Ano nang kasada oh? Oh. Kan di na nato bagi ang sementeryo. Di na. Di na kay dito ang sementeryo. Oy, nagdumi. Saya pakai may ruta. Ibasan, gusto ka ditampin. Jadi, May puro sa punto ah. Kilay-layo kung magmotor ni. May sniper itong motor niya mga. Kung magmotor may dugay may kaabot. Dugay kayo, madako pa. Muslim. Junan itu pras. Oh, Junan itu pras. Tawa na nung upras ng sliter. Pinsa. Hey, what's up guys? Nalatas lang kondalan guys. Wala tayo tuka. Pakat kaya may minimo kaya kapila may hunong-hunongan ni. Ngarang mo? Ngarang. Dagyaw pa sa dalan ng motor. Oh. No. Pwede na yun ta. Yay. Nabili lang tong vlogger mga guys pero si Arlen Pagos ano. Murag ni bukad ng ilong. Sugod na. Di pa na mao. Mas malisgag po ginaron. Ay tama na may tuburan na dire. Napugutan ni kuan kon. Dalag tubig. Mana yang tuburan dire? So, Kani na pa ni tubig diri. Dili mo tugikuan tong hose. No, wa pag nasalo do uban no. Kusog kani sa una diri. asa man nilagay pa ng Tugod hose? ko ka diri ari sa una. Isa ka kwan diri. Inom pa sa inom. Oh, basta maligo mo ha? No, andi oh. Andi water ilang terlim ni. Kapag flowing no? Wapo ka lang tuburan dire. Mamiyo mi dia ba? Tubay na mo tubo. Miyo. Daghang yung piyo dia. Sa biyo. Piyo gud kanang murag kagang. Ah, dagdag. Eh, babaw? Uy. Lagi. Sono. Nod lagi na. Ano, dagan piyo dia. Sige mi dito sa una gud ngani lagang yung mga bata. Ang lagang gede ka sa una no? Hasta ron nagtigo lang. Ah, mao gihapon. Wala na ang pagka-lagan na ron. Espirituano ng lag. Nanay purpose ang lag. Wala naman ang purpose. Wala. Espirituano ng purpose. Sino yung balayo? Ano yung balayo yung t-shirt eh? Padipasan? Barang dito mi maligaya. Pasan. Marang.
Naglakaw raman lagi ang sakay motor. Sir, may service na Ina to. po sila kamo gani naglakaw gani mo. Kay gabalaban. Motor na. Nalutog kuan. Tagang kuan to una nga pag sakay na ako. Tumba ka. Natumba ang motor. Ay, Pagay ko nagbalon nga. makabaryo? Dua lang. Tungkwan. Diretso ang motor Wag mo ban. Yung gawan mo dalan. Yung pagi ang akong ulo. Diretso ang motor. Mga grupo ni Ninuli. Kila ka to? Kila ka to? Nuli to. Nuli. Nuli itong nambal dito ba nga? Nambal. Singko. Kaduhan namin ang ato dito bas ugipasan. Kaduhan na ni. Sige, wala ka remember. Ada mo siguro? Kay bada man ang balik tubod no. Balik tayo ng gis. Semento yung taon diri. Ay sana. Tapos na dito sa may sapa. Taas po dito no. Oh, Dito may mag-agi sa uno. ito. Murag kay mayor mo guro diri nga itaan diri. Kay mayor balibation diri kol. Sa boss. Bawan ang lubon no. Balite. Balite ba daw kayo? Bawan. Ano kuya ba? Ako overview mo diri dito, overview. Ah, dito rin Israel oh. Na Israel ito? Ano ito Israel? no? Klaro man na dito sa overview, di ba? Malagaya. Okay na, bugtong bukid eh. Ito sa luyo anak. Ah, luyo pa ang Israel. Apa dito sa luyo? Ito. At ito man tabi mo lambog yun, di ba? Di ba malambog mo boy? Asa? Malambog mo tayo ron? Oh. Ala, dan. 1, 2, 3, 4. Dadan. Picture mo ba sa masitrohan? Ano? Magaman si Dong. Ay. Ha? Dapat niya pong kukunan mo daw. Oh. Ano to? Man si Dong lagi oh. Kana bukid nga no. Ano? Na man si Dong na. Padulhog no. Ay padulhog kayo. Mao gyud ang semento gini diri kay di makaya ni og kuan. Ay, kung ano stacker Controversial ni Dre. Ah. Kini. Pag lisod og tunga sa motor dinhi mo pawiluhon ba. Wilog yun, di ka nito. Di ka nito sa Utong gyud primera. oh, Primera jud ka diri. kamera yun, talungan. Talungan, hindi kami karga ka. Oo, baho naman yun eh. Tumba na lang. Sipa, das magmuda ka na lo. Oh, parat nung nga. Kapoy ang motor, kapoy. Kapoy, pahuway siya, higda ka. Oo, higda tulog. Tulog. Totoo yung mahagop ko na ron. Kapoy. Mani makakapoy ko kanang padulhog. Pugong muguga, pugong. Kung anong kakanang kuan tuhod. Murag si karon bago nila na ako ano sugda.
Anay tamburong gamay. Oo. Ano itong burong to? Yeah, matay dito. Ano? Kusog mo dyan. Pinakaligo. Check on dito. Quarry. Padulog na sa kasingida. Nagsibida oh. Tinaw kang tubig ba? Buyag. Buyag yung kasingida. Mo din ako. Bawan. Bugbawan. Mo din ay dam sa bugbawan ko dun. Ay mo rin eh. Yung tigbawan nga dam. Dito me. May tayo. Ini kaya nabulan na sini boy. Magpagkakuan ni. Puro buwan, puro sibing. Ilang budget? Duration? Ang kumilyon na. LGO matalang. LGO yung matalang. 100 meters ang moro mo. Sabay niyo natin. Budget ano? 100 meters na. Kabutan? Wala, di anak rin tatapos tomorrow. Kasi mo na, ito wala ko na ito. Paano ko kaulo mo ko nga. Ya. Anak inad kay ka. Dahil kilo, ay winasabi kayo. Anad sa tungas. Dasog. Anad sa kaon. Ah, kali, kabkab yung dulo. Dugli po. Kapil po na sana. Ban, baka itong kanal, God. Pinituan, ano yung pag ito? Nilalom ng kanal oh. Panas tubig. Diyan tubig. Sila. 4. Sobrang 4. Size. Ha? Sabi mo? Standard, kung anong gulo ka? Municipal road yung mag-rin. Dosi ang Man ang kuha national. Sige lang national dahil. Mga kasama. Mura pag engineer no. Hulay mo na ito. Pasukol ba? Dala pa hulay. Atik lang ba? Atik-atik nang. Atik lang si Toto. Ang ban ko na. Katik ka ganoon na. Pero hulay. Gani, para kalingkod na yun. Dili na tama no? Tama. Palipasan lain God. Kunaan pa. Dito juga kita. Mubo ra ni kayo no. Subida. Are. Palipasa. Kuan to ba? Ano ba kadto ko nya? Kini mo patungas ang gitaan ni pimente. Ato nga sa Tungas na nita wala na tay pa ani. Atag sino. Wala na tay badulhog. Dulit magayon kun si Boy. Pakita niya katag silong mo. Kita yung bahang silong ba? Mga tao dire. Wala ka diha, mga grabot ta na. Kabla ka na. Labihan ng walay bangag. Sa way bangag no. Gamay na lang kubag. Community Hubag eh. Kabangin no. Dalan na sa unang ako. Luma ning ko ano eh. Bubog ba umihitaw. Mo dire ko maggas. Ituklod yung ka. Ay pag nuklod ko, nuklod dire ka. Nabis doon na si Dona rin naka polices ba? Ang uban mag-rides. Ah. Magdala po pagkaon kita kay hiking rin na po pagkaon. Saan na yung pagkaon? Doon ko pa nahalin na doon? Agi may mga bata. Shout out niyo dira.
Lipay kayo, nag-internet na sila, di ba? Dah purok tao. Oh, ito purok. Purok. Saan Purok City ba yung kimarang ko, no? Purok City. Oh, bago naman nila gihimon ilang ka, no? Bago na rin lang. Court nila. Murag na patyan dito sa una ba? Patyan. Kapindo. Ah, ito nahagbong? Nagbong sa diyo. Oo. Kapindo ba? Bar. Oh, ito yung pula. Patyan ni. Ah, itong dito lubong sa sementeryo sa Lampayan. Dahil lang sa bula. Ang isa sa process. Katulad naman ang ilisan. Tugnaw kayo. Ikaduhang istasyon. Stasyon, kaduhang stasyon eh. Ya, wala nyo dere. Dako na yung bangang silong. Wala dito tapas dito hindi tapas. Kok tapas itu humangit ta. Bunapak pataglain. So, hangin mo. Yung palatakan na ito kayo yung sa ano. Mo tu pas-pas kay ko ganiha. Kay sila boy kay basi. Klaro, di kayo. Kay sila boy ka burog nagpanglingi na sa Arlen ng limit mo. Gitungan po. Bumalik. Job it, pag-job. Di ada pipit. Koy pagpaki. Di kay pagpaki sa nagdating. Bukuran na. Ikan pa kayo. Dapat pa yung buhay-buhay mo. Asa? Diet na siyang tubig. Nag-diet siya, hindi siya ko na masingot. Oo. Okay guys, nami karon din sa Kimarang Mapaway kami dire. Kumanda tong last nga project ni Mayor Balibieso dito. Salamat po sa Mayor nga nag-anam-anam na din kataas para sa atong mga lumad. Di kayo mga lumad man ta. Dinis kalibutan. Lumad man adres sa atong lugar. Para dis katauhan. Dili man ta taga Cebu, dili man ta taga Ilocos, dili man ta taga Manila, dili man ta taga Iloilo. Tama yun. Dili man ta tao. No? Para ginesto. Para sa tuwa. Kaliwat man Dili ta. para sa ilaha. Kaliwat buta ni Kristo. Na mag-antos. Da, ka. Maayo lang kita magluluhod ni Kristo niya tapos kita nagpahayahay. Tama Kristo gipalansang sa cross. Gigamit ni noon himo tang halang doon. So na ay paitatong pero maningon nga ikan sa singot ilak sa kasakit. Mo na akong ingon padulong sa kalipay. Sakripisyo ta para sa sakripisyo sa ubat. Diyan pa ta mag bulakaw kung magbuto-buto na. Tama yun. Natawa na sa Iran ng mga nasod nga ano nagbaba sila ng nago at bukid sila ng dinaganay. So ato isa kribisyo. Ang mga tao magtagad pa nato nga tao kay magtagad na nato maparihar tatan mga hayop. Tama gid. Kaya buyag. Ano siya? Lagi lang siya. Ano na? Mabit-bit. Okay ra tayo dire. Bahay mo kay dulo ta. Akin eh.
Lami mapit. Ano yung balay mo na? Ha? Ang tumig. Panipasan dito. Kuan. May dagulong. Ayaw, gulit dong. Ay, gulitan niya. Ilang tubig. Tagwag. Tulong lang akong dato nila. Sus, pagkabalo na mula ko. Pagkaligaan naman. Kung kita mo, rebuilder dito sulin ka ng klonyo dito. Basta tao nga mula ko, mamayang tao. Pero grabe sa daghan. Tama yun. Kaya kung lain pa tao, ulay mo ba mo, ikaw rin Kung bata na. Bata na ko na. Kana, ikatulo, katong kamanghuran. O katong sa tusdan dyan. Wala pa. Tagwan! Ito dyan dyan. Suroy na sa me. Engineer nga nag-ikwaro, nag-uban sa kuha. Mali ko bata. Pwede ko mga tip ko eh. Pwede mo ka na ko. Tambal ko na. Wala ka ba? Banta! Walang payan ko kaya pakirok mo sa mga kuwan sa senyor. Last na ng project niya. Kay Miyot na. Di ba na 2.5 km na? Oo, wala. Pero ang Kay Miyot pa na. Pero kato sa probinsya ng Gabiamonte. May ano ako kay senyor mo na, hindi ko lugay na, engineer alo. Gabiamonte na gabi. Ato tapsingan mo na. Ano yun? Basta tapsingan, basta na ato. Ay, ito sila. Ngundang sa ilang trabaho ko. Uban din ako. Uban, nung dipon mo na ako. Uban dito na sila. Maalan ako. Tama yun. Uban eh. Nadihan mo, taga-pumipasan ng Gagyaw kay Malay ko na. Nasagatan mo. Nadalang. Nagya. Ang mong sugatan mo. Kanyang direct, taga-dila ng Gagyaw. Ito, uban ka. Manapol ko sa uban dito. Das paterno dia. Ito mo, walang payan? So, ano dito, dito mo ko puyo. Sa kung kauban tumalto pa may ito sa ibabaw itong nalungan ni Naman po diyan ang Magsidong. group leader niya. ang sidong. Ba't hindi nga yung mga puro ka, basta naali ka ila. Oo. Hindi man ta politiko. Kung politiko ko karon daghan kay kung politiko uban. Ay, sabi ka na kailanin mo. Kung politiko ko karon nakapug ka uban. Kasi si Ninong, si Mayor, ako man ang Maninoy. Hindi ko bubuan ng politiko. Kaya kasi Oo. babagsak akong politiko, bagsat ko. Dagan ko sa una no. Tudo la to pumang ko kasi dito sinunuray mi di ko mo dagan. Dai man Alas lang sinuwi na yun. Kaya tayo. Humana na concrete. nagsabot ba mi ato last day sa filing ako dapat yun kon gidawat na ko ni so number 60. Sige mapugos ko ni last one ka tuya. COVID. Anak mo ng tao. Kung mamatay ta. Silang, dili lang ito eh. Malangit ta, pero ang limalas ka na may impyerno ta. Ito ka na. Patientas ato. Oo. Pareho ka na di malam. Di malas sila sa langit. Di lagi ka magrumot-rumot. Wala kami langit ka. Sila ko may impyerno. Pero di malas kita, kaya napatay kita na yun. Wag may lain at padurungan nato. Kamatayon man. Pero kung Bad ka. kamatayon nato, pag po sa Ginoo, subwa ko. Pero ang pagbuot sa yawa, Pag doon sa yawa, wala. pinibati Impyerno tayo. Oh, good. Masaya hindi gisubo ramang ko sa Diyos. Wala ko Kaya gisubo kita sa yawa. tao sa kalibutan, di mugda, raman ta sa mga Ginoo. Pero usahay ang tao di mamugna. Oo. Ginoo. Di mugna libak. Tama yun. Mugna, alak. Oo, mugna. Pero bahala na sila eh. Ang importante, Mga matay na lang ang uba doon sa pag-inom sa alak. muna ako, biya, frustrated biya ko sa kay imbis mo, dagan ko mo, ko, birahan din ko sa inyo.
Ako nga bata ko man, ako nga bata. Kailan ako ni. Pero, na, di ko sante ko sa una. Lahubog ko. Nagitan ko sa simbahan. Pero gibiragid ko sa Ginoo kay loyal ang mga tao. Na may sakit nga doon ay kayo, na doon ay sakit mo sa puso na tumano. Gidawat na ko ni parang di ka mga laglag. Mura na ang gusto na ko, kapig na ko, hindi gusto na ko. Huwag mo na. Harawa kay gusto ko dawat ko nimo na. Alam mo ay sige istorya may mo ko naglingkod ng mo diyan. Wader. Mas, sige. Sige nani ra magmo istorya ani okay. Salamat. Ito sa amigo gani na ra mag istorya. Sige. Kaway may gamay. Eh, Isapan. Dito pa sa babaw ko ron. Wala ka kailan no. Wala ka kailan primero no. Kailan ko kailan dito. Ito na eh. Salamat. Ha? Dali ako na dali pandin ko. Buy abayan ay. Maligaya pa meron dito ba? Kung kabot pa kanit mga kauban eh. Nganong nangauban? Na? Punta to dito. senyor, rapid, no? Clearness na po. I-activate ng ilang mga national ID. Mula daw? Ba, wala na activate. Ha? Ada, may munta. Muntag, asa mo te? Luto na kumahaw. Apit na. Pamahaw pa niyo na gani na. Ay, yapil na lang kumahaw pa nito. Ay, tanawa ko. Tanawa. Oh, kaya pamahaw na. Nagre pamahaw. Birthday? Ah, diha, mayo eh. Amayo, kanay gwapo. Tabanganay ba? Kalutan dito sa boss. Ya. Kaya mo kaluto re loy. Dugay mo yung luto. Abot na. Kami, ay na labi na pagkauna ana kay wala mi dagyaw, kaayo ra namo no. Ay dai, ulaw mi. Sabi to, dito mi. Layo pa mi ang kuan ba? Ganun mi. Dito mo ran. Ay, diretso me. Abot lang kabon lagyaw. Oh. Terus mo. Nalaw sila, namilalag. Mana siya? Kami tay. Sige na dapat. Kay may nangabisita sa Pandulis nga maabot diri ba? Ay. Ay bisita dahil mabot. Gabi na nyo. Ang tubig kuan mo. Agi mi na pa tubig. Maligaya. Bah, maligaya pa? Agi pa mi malipasan no. Bilis tong papel. Ano? Kailan man dagoy mo sa kuha. Oo. Di mo suko. Dad. Okay, ari. Wow. Muli ko, ano? Dagang Tagalambayan gani dito magpatambal ko. Kapag ka. Okay. Mga bata. Sinuli mo ko kanang Salamat, Brad. Wala nyo. Dito, tumuyan lang ba? Ginagmay. mo ni gwapo. Rongon niyo pag pinatao kay kami nya dili lang yun. Kami diri. Puksod yun. Ay Minute ang agyanta.
kung may mission ka, katuguban, produkto. Katuguban, tubuhan. Pero di manong di manong. Dagdaw yun nga, lubak-lubak. Saka naman bato nga to. Dool pa, mit kung dool pa ni. Nagad yung mga tawa, di ba? Tabangan pa tamo. Kaniya, tulor ang tami mo lakat. Pagtawag na ko gabi nga sa mo, gising nga mo ato ko. Baring sila. Ano di usay na yung mga matay, mga anak. Tawag dito sila na dito. Nani mga trabaho. Dayo, dagang kayo dayo, mga sinita ka tao din, babaw. Ga dagyaw po. Sinusunod ang trabaho dahil sa Ikaw mong good ning bisita sa kuan ba? Mission dia. Sami. Highlight na rin sa ka. Kaya Ang bali di diwan. trabaho kami sa uma pero di unahan na mo ang dalanta. Pero dagyaw lang kay para minut ang dalanta. Uy, kamura mo yung mukha. Oh. Tapos ang produkto ta di ta mabisag na pala sa Tapos ang gobyerno na pulo. Maluoy. Sige mo tayo Hari, magkupos ng tiyan mo, Hari. Magkupos ng tiyan mo. Sige. Ganing gusto ro. Kupos na. Sa lang kita sa dalan kay pikadog yun. Sa lawas pa lang wala na kapoy na kay among gilaktan. Abo kay kagayang laktan nga na mi sa Kupos kinira. ay mukha-kuhaan gino niyo eh. Gani. Pila kalima, ang kalima guro na amot. Dito kay kay lusot Kilo ko 100. Ato kay banda gani. Ang yang hapon ani pa kilo ka murag na ni sumani kitin turo. Banda na guys. Nga tulo ka kilo gid. Bilaya. Dito mi magtulog to sa kinanay to sa kuan. Tama man ang gabaklay ka kay agin wala na gabaklay sakay gabaklay man na. Bakla Naman ang gira karon ana para dito may yung Ginoo nga. Taas pa ang tumpanon sa kalibutan. Sabigan na mo. Nabipat sa kuan ba? Ito sa Galbasyon sa mission yun Brad no. Mission ang inyong ako kasi mabipat ni Mission. lakaw niyo, di lakaw na lang. Kay ang sungdalan pigado man gid no. Put pa sabot. Masangyaw mo og mayong balita. Muray man sa una ilama ka na sa una. Tama. Tama, Bicol. Mayon Mo ko ana. Sangyaw ko na sa mga balita. May daghang mga pwede po diha. Wala na patay to si Tanangin na tas Ginoo kung subisyon ta. Okay, sa una ko to. Subisyon ta ang iyang Okay, sana ko to. mano di ba sa kuan sa Ako tatay Biblia. ang padaganon. Oh, kalian daw ang maluyon nga tao kay bulahan sa Di na po siya. oh tama gid di ba? Muna yung mission Brad. Padayon Brad. Padayon niyo ang inyong kay mayong balita. Asa ba? Gwapo ni. Nagantay niyo tao da matabang ba pinipasa. Kay itong mga po nitong kahada sila kay magtagway kami o para nindot na itong dalan. Pero kami mo agi lang gid mi. Oo. Ay lami pa. Kamu ka. Wala, may dalang bara ba ya? Ano? Asa gad ko may ano manunggo. Pero dito mi maligaya ron. At si Father Dama, ano niya naman sa Pagpila ni father niya. Father Linsen sa una, sod kay mi ato kay ako maganito yang para ta ko mahawa siya. Dito ingon sa ko nga ako. Diya man ko sa bus ko sa una. Diya mo sa parokya ng trabaho. Wala taga Ako pinipasa to, yang- kanin ba mabata. Ako to. Bawi may inulin. Dugay ko. Nibes kanin. Tama Mo pare diya man. Pero pagdawat na ko ron. Bakit bagulang ko ka minyo man og kan. Gawas. Yo, ya, apil to. Yo, ya, apil na. Diya sa mundo naman no. Nakaisa ko ba para di ba yung magkain. Apil. Talingon lang na. Kung nga kayo, Kaya na. Kay boy. Mas nakaisa ko ba? Tama boss. Na salamat kayo. Dito sa no. Kanyang tubag. Iya manun. Agad na, Bicol. sa Miki. Mas taas pa mo lang. Oh, na dito. Si Laurel to nagluto. Mandati. Tama rin, no? Uy. Muna na, Mount Sidong. Bro. Ay, mauna sa lubong. Mount Sidong. Darag lubong si Mount Sidong siya na mga kaspi. Tumoy pang ba? Kuway ta dito. Sugod na puntag si Bida ni. Si Bida na gini. Deliver ko.
Tagbol tuklog mama ni. Di kaya si Auntie. Di ko kaya si Auntie bilhin na ni. Oh, bukatan. Kaya itong sa kuan gani nga. Na mahulay magani na silang dona dito. Kanta-kantahan rani. Lagi rani kanta-kanta. Kanta-kantahan na ni galing-aling-aling. Aling-aling-aling. Pero gibilin mo to sa kay sakto dito sa dagdanon. Oh. Wala gibilin si Auntie. 13 takabok. 13 sanggol. Kumain yung pagkakasauna pero kato dia. Ilang balay dia ano. Chopron nyo. Pulo nyo kato. Ay, katong nagyan ito? Ah. Nigapaw na ato ko nigapaw dia. Dia mang eskwela rin sa una dito. Apa dah ron? Mo baryo. Wala na ron ito. Tagaytay man na sa una dia. Ana. Batag ibaba pang saka pang baryo dia. Di baba sila. Ay, dito rin na sila mga sauna. Kato ilang gidagyawan. Likod ato mo itong baryo kimarang. Bot na pang gini balay ito. Dagang balay nagyapon dia. Kasi nagsiga ang ilong ani guys. Bida na kayo. Ana, ano na mahuway. Nandagyaw mo? Apil mong dagyaw? Magdagyaw ito na may tuba. Wala mo may tuba lagi dia. Wala mo may mga tuba. Butag na dito. Buhat lagi ng bulawan dito. Nah. Ah, na sila. Dagyo po nila. Nang balon tunduay ito. Mo ni mandagyaw nga way dalang bara. Ano yung motor mo di speed yun. Asa tong Low speed. Tandang asal. Dili ko tong. Hindi ninyo nga binata sa to. Sir, bago daw. Dito lang. Dili ka tong kuan tong Lulipap. Nover. Why do pa? Nakay. Titonton. Data nga ako. Tanaw na po sila diri oh. Mandagyaw na sila. Taga pangipasan na sila. Pangipasan. Pang lagi ra pang. Dili ginala lisuro ng pare bahay lagi. Kaya niyo na kol. Ana siya sa tuwa nga. Bagay na naman ito nga kuan. Grabe yung dalan dito eh. Aw. Dili man, kaya na. Si Zero sila ha, kay piminti mo sila gagay diri. Dirigo sila nagdako. Ani mo ay yung motor diri uning Ate. Wag. Kahit daon na naroon ba? Wala, nukod na. Lingkuran dito. Oh. Padulo na higda na ba? Aksyon naman kabalaka oh. Napay dahon saging siguro. Kato na ko dire. Wala niya. Pero inani to kataas to katong gikon dito sa kamangay, inani kataas kalayo. Pa. Nagito nagkanta-kanta aling-aling, wala dito aling-aling. Ganaw ka tao sa boso. Dunitay ko dito dabo. Ganaw ka tao sa boso. Dito nga di ka kagunit. Along-along mo dito. wala naman ang hilom-hilom na gani na. Grabe dito. Nga kita ba bugnaw po kayo.
Naroon yung Ito kami nangagigil sa pabot. Kaw ito. Murag dul-dul og dahon. Anak kayo. Kait sugagmay na dadan gyud. Pag kubal dadan ay bunitan ra klaro sa video. Gunit niya. Alalay na ito sa ilog. Halos gusto na niya pang gunitan. Pag si Geraldine pag isa nga agay ing nang di gunitan. Siya ra po ay nagtala. Tignan nagpipili Ing nang di gunitan ako. Mamanlikod ako. Oh.